sige. Next, tawag ka ng questionnaire. Apa? Sir Jaguar. Baragi imot tong gi-open ng imong audio ganina, sir. Ako sir. Sige, sir. Unsa man ning claim po sa mga Novus Ordo nga naa po daw yung mga divine intervention ning ilang mga misa po daw nga katulad daw dito sa Argentina nga mana milagro sa Eucharistia. Kuan man to Novus Ordo naman to nahitabo. Ako duda ko ana, sir. Na ako'y dako nga tawag ana nga duda ana, pero possible nga naman kay ang validity sa misa mahimong valid ang mass kung naa atong upat ka gitawag og criteria or requirements. Number 1, mahimong valid ang misa or makambyo na tinuod. Ang validity man god nagapunting na kung tinuod ba gyud na kambyo ang lawas og dugo ni Kristo sa panahon sa misa o wala. So karon, mahimong valid ang misa number 1 kung ang maong nag-consecrate is tinuod nga pari. Question, ato bang gituuhan ang mga Novus Ordo priest nga tinuod silang pari? Yes. So, pasara sila. Check. Ikaduha, nigamit sila og tawag anang exact form. Hindi pa day. Kaning matter pa day. Matter. Unsa man ang matter gisugo sa tuwang simbahan Katolika, kanang gamiton nga tawag anang ihimuon ang maong nga sakramento. Mogamit sila og tinuod nga kanang sana pan nga way igpapatubo og tinuod nga bino nga gikan sa ubas. Question, nigamit ba ang Novus Ordo ana? Yes. So, kaduha na, check. Ikatulo, kinahanglan mo gamit sila og exact form. Kadto yung gitudlo nga tawag anang consecration form sa ato ang gitawag og simbahan. So diha na ta mag-irgo. Ngano man kay lahi naman ang consecration form karon sa Novus Ordo og sa tawag ining ang theology niya ba lahi naman good. Pero according to Father Gregory Hess, ingon pa niya, usa ka tawag ana nga canon lawyer o tawag ana nga expert sa Thomistic philosophy. Ingon pa niya, pwede nga mahimong balido gihapon bisan pagbugamit siya nga dili ginamit tong tawag anang katong gisugo sa Council of Trent nga consecration form, provided nga ang paghukom or ang tawag anang judgment nga imong ihatag sa ilaha, judgment nga schismatiko. So diha naman ta mosunod sa sa moral theology. Kung ato ang i-judge sila by way of schismatic judgment, possible nga tawag anang valid. Pero kung ato ang ihukman sila pinasubay sa Roman rite, katong tawag anang gitudlo gyud sa Council of Trent, makaingon gyud oy invalid. Muna niingon si Archbishop Marcel Lefebvre, ingon pa niya ang Novus Ordo kuan siya tawag anang doubtful. Tawag anang kung sa kuan pa ba kanang naay tay paduha-duha ana ba ngano man kay possible nga na-confect ang maong sakrament, possible pod nga wala. So granting without admitting nahitabo nga tawag anang mga Eucharistic miracle, pero possible nga nahitabo gito nga naagi pagkambyo. Ang kuyaw din na kung tinuod jud nga nakambyo, kay kung tinuod na nga nakambyo, insulto ang gihimong rito. Ang rito nga gibalot ana nga tawag anang unsa na ang rito nga gibalot ana nga gitawag og misa, ang nahitabo ana bugal-bugal sa Dios. Ingon pa sa tawag anang consensus nga gi-quote pod kang Pope Clement kung masayo pa Pope Clement or Pope Innocent. Ingon pa sa maong gitawag simbahan at ato ang mismong simbahan, ang balaan nga butang kinahanglan itratar sa balaan nga paagi. Ang Santos nga misa mao ang pinakabalaan nga butang sa tanang balaan sa ato ang gitawag og simbahan. So kinahanglan itratar sa pinakabalaan nga paagi. Unsa man paagi nga ipagtratar niya nga pinakabalaan, itratar siya sa katolikong pamaagi. So karon, unsa man ang katolikong pamaagi? So mo nagitudlo sa Council of Florence, Council of Trent, nga pagkamandagang pamakonsilyo magkapapahan nga gitudlo nga mao ni ang eksakto nga consecration form. Pag naay mulihis ana, ingon pa ni Pope Saint Pius V, ingon pa niya, kung gibag-o o gikuhaan ang maong gitawag og porma sa konsagrasyon nga wala mausab ang maong gitawag og meaning or teolohiya,
nagpabiling balido ang maong gitawag og misa apan nakakomitar og dako nga sala ang nagconsecrate. Apan kung giusab o gikuhaan og mga pulong ang maong consecration form, unya nausab ang iyahang tawag ining gitawag og meaning, kana dili siya gitawag og valido. So ang ako ang tubag, sir, kadtong nahitabo nga mga Eucharistic miracles, possible nga nakambyo to. Posible gyud nga nakambyo. Ang kuyaw kung nakambyo kay ang bugal-bugal sa palibot 100% mo na antod karon ang silot sa Dios nato wa gyud di gyud mohunong. So ingon ana ako ang tubag, sir, Jaguar man imong gibutang dire, sir. Pangalan dito sunod, sir. Kay ang giingon mong sa Novus Ordo, sir, kay ang ilang kuan dito kay sa mga doktor na kuan daw nila pod na katong kuan lagi hostias nga tinuod pod nga kuan. Yes, sir. Ang ako ang tubag, sir, is possible. Possible gyud nga na-confect. Possible gyud siya nga na-confect. Nga naman kay mo na atong criteria. Basta na atong upat ka criteria, mo valid gyud siya. Unsa man na naglimit anang validity kanang tinuod ba nga nagkambyo ang pan ug binong ngadto sa pagkalawas ug dugo ni Kristo. Pero ang ato ang tan-awon din na is ang judgment nato. Unsa nga judgment ang ato ang ihatag? Judgment nga Romano Katoliko or judgment nga gitawag og kining schismatiko. Kung judgment nga schismatiko, okay, valid. Pero judgment nga Romano Katoliko, magayon ko, invalid man to. Posible nga binuang to ilahang gi-present. Pero mo na kung giingon nagi posible gyud pod nga valid. Valido nga ang kuyaw kung valid kay naidako nga sacrilegious actions nga nahitabo sa panahon diya sa misa. Munang until now ang tunglo sa Dios wa gyud na mohuman sa kalibutan. Nganuman kay daily taga adlaw ang tawag ining bugal-bugal sa altar naa. Mura ba og kuan, sir, ba? Ani man gud na. Naay duha ka baker. Gusto nako nga masabtan ninyo ako example ba? Ang point nako, sir. Naay duha ka buok baker. Ang isa ka baker naay harina, siya professional baker gyud. Harina, tanang mga ingredients naa. Ang process sa paghimo sa tinapay iya gyud gihimo dito sa lugar nga limpyo, lugar nga tawag anang kuan nya. Ang process sa pagluto pila ka oras imasahon, pila ka oras dito ibutang sa oven. So ang nahitabo is nahimo gyud ang pan. Naa po isa pagkabuk baker, professional baker gihapon siya, pero ang nahitabo sa iya is instead of magmasa sa dito sa tawag anang masahanan kada sa baker's table, dito siya nagmasa sa kasilyas. So ang nahitabo pagmasa niya dito sa kasilyas ng masa, pagkahuman ana tawag anang gipigura niya, pagkahuman iyang giluto sa oven. Question, naluto ba isip tinapay? Yes, naluto. Kay ang requirements naa. Ang kuyaw dito ang manner. Ang manner sa pag-implementar sa duha ka baker. Ang isa limpyo, ang isa hugaw. So maupod na ang Novus Ordo o ang Tridentine Rite. Ang tawag ining ang sa Tridentine Rite man gud, ang rito mo na siya ang manner sa pagtratar sa santos nga Eucharistia. Mo na ang Catholic manner. Pag abot sa Novus Ordo in terms of tawag anang sa kasaysayan, kung mixed manner magud siya, na Protestante nga manner, na Katoliko nga manner, ano ba? Sagol-sagol na ba? Na-create naman siya sa 1966 until sa 1970. So dili gid siya matawag nga Catholic manner. So ang buot ipasabot, moupod tong baker nga nagmasa dito sa kasilyas. Parihong nahitabo nga tinapay, pero ang question, asa man kamukaon? Mukaon ka dito sa tinapay nga gimasa sa baker's table o mukaon ka dito sa tinapay nga gimasa dito sa gitawag og kasilyas? So mo na akong point, sir. So possible ang validity na possible nga tinuod gidto nga nahimong lawas ni Kristo. Ang question dito, kung nahimo gidtong tinuod nga lawas ni Kristo, nahimo gidtong valid, ang manner sa pagtratar sa mga Eucharistia giunsa nila. Muna pinakadako nga bugat katong pamalandungan nga naman kay the more nga naay sacrilegious actions at tubangan sa Eucharistia, the more nga tunglo sa Dios ihatag sa kalibutan. Muna kuyaw. Okay, next questions. Sige. Ay mong katingala, Sir Jorami, ha? Kaya we are talking about the traditional tawag ng teaching of the Catholic Church.
No na nga to ang gikuan. Si Sir Jan ani maayo kay Sir Jan ani. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.